Ako si Ibiyang, ginaingon. Dato bitaw ka, ug ako pobre, pero mas lami pa ko sa imong uyab. Bisag testingan pa nimo. Mao niya ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Bingka mo diha! Bingka, init pa! Bingka! Dahil Biyang, kung saan ang tinda-tinda ni mo, Day? Noy, Tonyo baya, kaklaro ato kung gisinggit ka bingka, Noy. Ay, ali, Day. Palit ko si mong bingka. Ali, Day. Pakyawon ni mo ang tinda na kong bingka ubos sa usa ka kondisyon? Oo, Day, Ibiyang. Pakapinan patakag usa ka gatos, Day. Kana kon, musugot ka ining akong kondisyon. Unsa man na, Noy, Tonyo? Ako ramang usaros bahay, Day. Kuyog ta, Day, be. Ha? Aron pa kan, unta ka nini akong budbud. Oh, bastos. Tiguang naman unta ka, pero bastos kan dako. Diyan na ka. Uy, Day, Biyang. Day, Day. Oy, Day. Ali na, Day. Ali na go, Day, Day. Biyang. Pinis puntahan ang imong budbud na luyat. Uy, hala. Usa man tong iyang gisulti. Ang ako kunong budbud ni ngaluyat. Uy. At testingin ko na ko, bibab. Taking-king kang igo ni ako, Ibiyang. Pero, ibubay ko ining bayhan, ha? Pero kung sugton ko ni mo, na. Siya good ang ipulis na namatay kong asawa. Ay, arang-arang, kay nahurot na gid ang tinda na kong bingka. Mulit na ko. Ugma na pod ko maglutog bingka para akong itinda na sad. Uy, hala. Hala, si Sir Arman di ay. Nagtukon mo rito na ako nga magpahatod og bingka. Hala, nalimot gid ko ay. Tay, ako na lang siyang atuon sa ila. Akong ingon nga nalimot ko. Aha ka, uy, nalimot mo gyud ko. Niyan ako tungod sa ilang pultahan. Ingon man to si Sir Armando nga wa kuno siya trabaho ron, maong magpahatod siya bingka. Aha ka, gid limutan ako eh. Naana, darling! Ablihan na ako ang gate. Kadiyot lang, darling! Hala, darling ko no. Mo man ay tawag niya siyang asawa nga si Ma'am Concha. Nagtuot tingali siya nga iyang asawa ang nagdoorbell. Nanay mga tunob nga ako nabati nga nihunong tungod sa gate ay... Darling? Oh. Nabali. Uy! Sir, hala Sir Arman. Hala, nag-brief raman ka sir nga may abli sa gamay nga pultaan sa dakong gate. Sorry de Ibiyang ha. Nag-brief lang ko. Abi mo guna ko nga akong misis sa mibalik ko. Gikan mo gud ko nga nag-shower Ay, gud. okay ra sir, oy. Kining, sir, ni ani lang gito kay pahibawon ti ka ba nga. Nahurot ang tinda na kong bingka, nalimot kog bilin para nimo, sir. Ay, mao ba? Ganahan na ba kayo unta kumukaon sa mong bingka dahil kay lami kayo mong bingka? Hala sir, pasensya na gid kaayo, nahurot gyud. Kanang ugma na lang ti kahatdan, sir, okay ra? Okay na, oy. Unya, unsa man? Bayaran talang kang daan? Ayaw lang sir, oy. Aron di ni mo malimtan ba? Ay, dili lang lagi. Di lagi ko malimot na. Sige sir ha, aris ako sir. Sige. Aha, ka, oy. Sabi na ko nga kung asawa ang nag-doorbell da, si Ibiyang di. Nagsigir bisag tutok sa kumatbangan da. Hala, bigay mo rin usa kong kuan. Paita, dako og taas niya itong kuan ay. Ang gimaw man dahil. Ay, kita gid si Ibiyang sa nga migimaw. Bahala to siya eh. Mo ba ikaw, Ibiyang, ha? Kita ka sa kuhan sa ulolo, sa kang sir. Kanang murag batikohon kay idara naman na, ha? Bida. Bigimaw, day? Dapit sa ibabaw sa iyong brief? Yes, good go. Wow. Naganahan ko nga nagtanaw. Pupida, no? Lamig yun agaw kay klaro makinagdako iya, ha? Tanaw na ko kang Sir Arman ka, no? Sus, tanaw na ko niya ba? Ibog na siya ni mo. Ikaw din do.
Wala giday, ibo kita Sir Arman din mo. Tsapa di agaw, uy. Nga nagutang maibog man sila ako. Nga naman na siya asawa. Ano ba yung asawa, ha? Di pwede nga may ibog lain, nga inay asawa. O sabi taon ka. Tsapa di uy. Nga nung nahibaw mo sa kuno ka nga naibog siya nako. Siya man sulti na kung ibog siya ni mo. O ganahan siya mong palit og bingka kay ibog siya ni mo. Gadin do. Unsa? Ay, lagi. Lagot kong Tonyo. Sabaan bitaw na kong maayo, da. Hasta ko nay. Lagot sa kay ko ng tiguwanga. Nanguyab na ako. Mau bitaw na yung sulti na ko. Nanguyab ko no siya nimo. Unya, imo ko no siyang gibasted. Mao nga akong giingnan. Nganong adto ka man gyud manguyab sa akong anak nyo. Nga, naamay nanay nga nakagusto nimo. Kay, idaran ka na ba ya? Ari unta ka na ko. O giingnan mahinon ko minatay. Wa na kuno ko'y angay. Mao nang di na ko niya panguyaban. Hala? Maubanay? Oy, hanggaw gyud. Giingnan hinon ko nga dili kuno siya manguyab nako kay tiguang nalagi kuno ko. Balikason pa nako maayo da. Da, Mayra. Ambot sa na niya, oy. Nganong ako juga iyang nagustuhan. Nga naamang kanay. Ari pa lang unta na siya manguyab nako. Di gyud nako siya sibugan. Ako sad nay, kung si Sir Arman pa lang nanguyab na ako, ay sugton sa giday na ako eh. Unsa? Unsa to kong nabati biyang? Ha? Sugto nimo si Sir Arman kung manguyab nimo. Pagtarong di biyang ha. Ayaw gyud taon pagpatulog lalaking minyo day. Ayaw gyud biyang. Wow, unsa noy? Mao na bayot. Ibuga gid ako ning bayhana ini ibiyang. Kung sugton lang ko niya dong, pagkaslan ko magini siya ba? Oy, gibuti. Probida, no? Gibuti naman. Ay, sa tao na nga ko yagaw. Oy, di tao na mo ginot ni mo tao na batanon. May gusto na taong ibiyang. Bida gano'n. Ako dito nyo ay, batanon pa man ko. Italim ko uyab eh. Ay lang pag-uyab na ko. Tanato dito ka mo. Tara, kay hutdon ko nagkaon na mo, ha? Tuskig pa man ka na. Di ko ni mo eh. Masira pa nung ko. Oh, masira ha? Masirahan ko na. Masira ko ang nagkikita. Porbeda. Buyag ni mo. Masa ko ba'y masira ni mo, noy? Ilas biya naong ni mo tiguanga ka. Twe! Nana ko'y mga tunog nga nabati. Nga nagpadong din sa gate. Si Sir Arman nagitingali ning niya. Ay. Ay, salamat kay ni Anigi Kaibiyang. Ikaw ginang gipaabot kung nga moabot. Adi ana sir ay. Gidalan ta nagikagbingka sir. Dali. Suday, salud. Suday. Kay ito sa suday nga akong kwarta. Ha? Nahibilin dito. Ay, ano lang ko sa gawas magpaabot Ay, sir. kabala kayo. Waron din yung akong asawa anak. Gidaan ni mami mo ang among anak sa iyang lula o lolo. Ha? Dali na. Dami agin ni bayana eh. Dali na susud, ibiyang. Dali ha. Imo kong idak ko sa gihagan. Sir Arman, uy. Dahil sa hunti ka. Sir, uy, ibutang ko sa mga ko, sir. Hindi ka mahagbong. Sir, kahumot sa imo, sir. Ibutang ka. Adto lang sa kwarto, ha? Ibiyang. Lamian mo bata. Ilutaan na, sir. Kakilo. Kalami gini mo dahi. Lami kay ka dahi. Sir. Di na magkuhan ka dahi. Dali ko buon ko ning akong brief dahi. Katuski ka na mo, sir. Tuski ka. Isog na kay ni dahi. Isog na kay ni. Mutukob na ni dahi. Dali be. Dali. Last ka dahi. Sir, hinaya lang, sir. Huwag sakit. Gid na, sir. Hinayo lang ako. Ikaw ba ako'y mo da? Ako'y daday. Sir. Ay, biyang. Sir Biyang. Arman. Biyang. Sir. Nakuha kiti Sir Arman ang akong pagka-virgin at ang higayon na. Human sinay tapo na mo, nagkarelasyon gid mi.
Permi ko niyang hatagan og kwarta kay matod niya, ari siya malipay nako. Kay bisag pobre ko nuko pero mas lami pa ko nuko sa iyang asawa. Bago ito makasama ang kaagi ni Ibiang dinining tulumanon. What's the style? Lami pa sa asawa style. Kini maong sungilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.